Nangayo og pagkatabang ang usa ka Fernando Sumanday, 51 anyos, nga taga Malita, Davao Occidental, kini alang sa iyang igsuon nga si Abler Sumanday, 47 anyos, nga kasamtangan naka-confine sa Southern Philippines Medical Center. Matud pa niini nga sila nanginahanglan og donors nga adunay blood type B+ aron nga masuportahan ang operasyon ni Abler batok sa gibating gastritis. Dugang pa ni Fernando nga upat ka bag sa dugo nga type B+ ang gikinahanglan sa doktor aron nga maoperahan ang igsuon niini. Sa karon, giawhag niini ang mga malumong kasing-kasing ilabi na kadtong adunay parehas nga blood type sa igsuon nga mahimong mutabang pinaagi sa pagdonar og dugo. Maghangiunta ko sa inyo nga matabangan ko ninyo kay ang akong igsuon operahan karon Lunes ay Martes, kinahanglan niya og abunuhan sa dugo. Wa ko'y laing maduulan kundi lang diri sa brigada. Nasa Iran nga usa ka responsableng padre di pamilya ang igsuon ni Fernando nga nagtrabaho aron nga masuportahan ang iyang asawa ug ang mga anak. Apan tungod sa kalit ka komplikasyon sa tiyan, napugo silang mangayo og tabang sa publiko. Alang sa adunay interesado nga mohatag og tabang sa pamilya Sumanday, mahimong itawag lamang kini sa iyang numero sa 0997-208-9701. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.